truth and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aliya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pasahero sa jeep nga gikan sa Santa Ana Police Station sa Davao City, gipusil, patay sa duha ka armadong nakamotorsiklo. Kinawat nga tambotso sa motorsiklo nga gibaligya online, nabawi sa tag-iya. Sa detalye sa itong mga balita, dead on arrival sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC ang usa ka pasahero sa jeep nga gipusil sa duha ka armadong nakamotorsiklo sa Piapi Boulevard, Davao City. Daghang pasahero ang jeep kung asa katapad sa biktima ang iyang live-in partner dihang gipusil kini. Ang biktima gikan sa Santa Ana Police Station tungod kay gireklamo kini ug pagpanguot sulod sa usa ka convenience store ug giingong naasab kini record sa pagpanguot sa laing police station sa syudad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisapwang pa ni Emily Pumbo ang live-in partner nga si Paul John Dizon Firarin nga nagkadugo sulod sa dipampasero ang jeep. Si Firarin, gipusil sa wala mailhing riding in tandem bandang alas 11 kaganyang buntag sa Piapi Boulevard, Davao City. Sumala ni Milfred De Vera, driver sa tricycle sa lugar, sunod-sunod nga paka sa pusil ang iyang nadunggan ug taod-taod, nanay na ngayog tabang gikan sa sulod sa jeep. Pagpaka permero dito dapit, santod, di man siya kabuylo dyan, kaya namin nagtapong nga bato-bato, minor siya. Puto-buto na sa pak-pak, katulod yun. Santod ni Honong Drian Jeep. Wala ako kabantay sa gunman, kaya dikit man sila sa sakyanan. Dili di mo mapansin, matabunan man siya. Trust me, kasi wala akong takabalo, asa pa yung unang buka. Di ba? At trust me, waman, wala na, naog ang mga pasayro sa sakyanan. Ito, ni Tanaw me. Tinga, ginawa-ginawa pa man siya. Wala may ngayon nga antimano, kaya wala mong gudgiulo. Likod tanan ba, likod. Gikumpirma ni Police Lieutenant Colonel Ronald Lau ang hepe sa Santa Ana Police Station nga gikan sa ilahang opisina ang biktima kay naay reklamo batok sa suspect nga nanguot kini sulod sa usa ka convenience store. Aw kini siya amo kita na ono ko gisagi mga kalaban ani mataan ni pero ang iyang kuan siya naa siya mga involvement sa kuot mga nguot no niya nakuan siya na gahapon pud na siya gi kuan diha ka nang ikuutan nga mga babae da sa may 7-Eleven. Nasubay usab ni Lau nga adunay laing record ang gipusil sa susamang reklamo sa Saasa og San Pedro Police Station. Naasya diri sa muha sa San Pedro, sa Saasa o diri sa muha sa una. Kuan to siya, actually nadakpan to siya tapos diri to gika tapos wala to nang pailan no, manang i-release man ato kay kailangan man siya nga i-release kay wala man ni pailan kumplinan. Nadala pa sa ospital ang biktima, apan gideklara kining dead on arrival sa mga doktor tungod sa samad pinusilan nga naangko niini gamit ang 9mm pistol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Tambotso sa motorsiklo nga gikawat na bawi sa tag-iya human kini gibaligya sa online. Ang tag-iya mismo sa tambotso ang nagpakita og interes nga paliton kini og aron masigurong masikop ang seller, giset up sa tag-iya ang met up duol sa police station sa Kidapawan City. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nakita ni Jongjong Franco sa social media nga adunay gibaligyang tambotso sa motorsiklo nga nagkantidad og 1,800 pesos. Sa una pa lang niyang tanaw na mayungan niya nga iyaha gayod ang tambotso. Nga gikawat kaniadtong Agosto 7, 2022 samtang nakaparking ang iyang motor sa area sa City Plaza og Pabilyon sa Kidapawan City. Sa walay pa duha-duha, iya dayong gi-message ang seller og giset up niya ang meet up duol sa Kidapawan City Police Station. Sa ilang pagkita, nanawag na og pulis sila Jongjong og gidakop ang seller nga gila sa mga pulis na si Nilson Cayuna, residente sa Indangan, Kidapawan City. Siya, ito. Pagibaligya din yung katong tambotso.
Ikaw nga mo, Raider ba na? If I know? Dilipot? So gimit up ninyo sir siya, katong gabaligya sa kining kambutso. Gikustudiya ang suspect kung gidriba ni ini nga motorsiklo sa Kidapawan Police Station. Sanglit, wala kini mapakita ang mga papeles sa iyang motor. Nabawi na ni Franco ang iyang tambotso kaya doon na kini papeles nga napakita sa mga polis nga nagkapamatuod nga iyang tambotso ang gibaligya online. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Arestado ang duha ka mga residente sa Coronadal City sa South Cotabato nga sakay sa kotse human kini maharang sa checkpoint sa TF Davao ug Turil Police Station sa Barangay Sirawan, Turil District, Davao City nga adunay dalang illegal nga droga. Nasakpan ang kontrabando dihang wala magkadimao ang lihok sa driver. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sakay ni ining gray nga kotse gikan sa Coronadal City, naharang sa mga otoridad sa AFP-PNP checkpoint sa Sirawan, Turil District, Davao City ang driver o pasahero niini nga dunay dalang illegal nga droga pasado alas 11 sa buntag kagahapon Agosto 10. Subay sa report, wala na makalahos ang kotse sa sentrong bahin sa syudad human maharang ang duha ka mga suspect nga giila sa mga otoridad nga sila Alonso Carlo Bingil, 33 anyos nga residente sa Mabin Extension, Barangay Zone 4, Coronadal City, kinsa maoy driver sa kotse ug pasahero niini nga si Alias Baby. Meron ta dito na apprehend sa ating checkpoint na mga personalities na nagkaroon mga contraband papasok sa Davao City. Basically, sir, gikan doon sila sa southern part ng Mindanao, papasok sila sa Davao, and upon checking sa ating tropa, gi-apply nila yung tamang procedure to plain view. Napansin kasi nila na kahinahinala, suspicious yung tao, kaya nag-conduct sila ng mandatory checkpoint o thoroughly checkpoint together with our PNP. Naharang sila sa checkpoint kay nagduda na sila sa lihok sa driver nga si Bingel dihang gipangayuan kini og driver's license. Natagak ang giluklok nga duha ka sa chase sa gituwang Shabu. Dinhi na nagtawag ang mga sundalo og pulis aron dakpod ang mga sakay sa kotse. Sa dihang gi-approach sila no sa ato ang kaubanan nga kaa diha sa TF Davao nato. Na dito na niya na kuan no nga nahulog ang kuan pag gipangitaan man siya og kanang iyahang lisensya, nahulog ang drugs gikan sa iyahang murag butanganan wallet ba o kanang murag pouch niya nga na wallet. So dito nahulog ang drugs. So it was the primary nga nakita nato ang violation. Sumala ni Police Major Carol Habagat, ang hepe sa Turil Police Station, nakuhaan sab og marijuana si Alias Baby. Nangapriso na karon sa Turil Police Station ang duha ka mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gidala na hangtod sa barangay ang pagsaulog sa Nutrition Month sa Lamitan City, Basilan nga giagi sa cooking competition. Ang mga partisipante nagikan sa matag pamilya nga residente sa lugar. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Kini ang pinasahing paagi sa selebrasyon sa Nutrition Month dinhi sa lungsod sa Lamitan, Basilan Province. Sa kompetisyon mulambigit sa ginikanan og ilang mga anak sa pagluto og puno sa nutrisyon nga pagkaon og kini ang ilang himuong putahe nga iapil sa kompetisyon. Ang Nutrition Month ginasaulog matag bulan sa Hulyo. Apan tungod sa nahitabo sa kanhing mayor ni ining lungsod na postpone kini ning bulan sa Agosto. Ug tungod ni ini nagmugna og usa ka kompetisyon si Barangay Malinis nga gipangunahan ni Kapitana Eunice Gamad Sanggalang kauban ang mga barangay opisyalis. Ang kompetisyon gimugna sa Barangay Malinis Covered Court, Lamitan City, kung diin gitawag nila kini og Me and My Body Chef Cooking Competition nga gisalmutan sa mga nanay o tatay uban ang ilang anak nga ikatambayayong nila sa pagluto og masustansyang putahe. Matag partisipante mo gamit og parehong lamas, gulay ug uban pang sagol nga ihatag sa mga barangay officials. Bawal mo gamit og monosodium glutamate o mga artificial nga lamas pang palasa sa ilang giluto. Sila ang magpili og isda nga ilang pagalutuon. Kinahanglan nga gulay ang pinakaimportanteng gamit nga isagol sa ilang putahe.
Matud pa ni Kapitana Sanggalang, gusto lang niya nga ipakita sa katawhan kung paunsa ang maayo og tama nga pag-atiman sa panglawas, magsugod kini sa paglaon og mga gulay o uban pang potahe nga adunay nutrisyon o malipayon o nagkahiusa ang matag pamilya samtang mangaon kini. Mga simpleng gulay, yun madaling makita sa palengke, yun madaling matanim sa bakuran ng natin, yun ang mga gulay na pwedeng gamitin natin na ma-produce ng isang nutritious na dish. Mahigpit namin pinagbabawal yun paggamit ng MSG. Yung mga artificial na flavoring. In that way, ma-educate namin yun mga tao na kahit walang betchin or MSG, pwede tayong maka-achieve or ma-attain natin yung isang nutritious dish. To the winner, congratulations. And you captured the taste of our judges. To our non-winners, better luck next time. And thank you for sharing your talent that result to the success of our contest. Tumung-usab sa barangay nga mag-bonding sa mga ginikanan ug uban ang ilang mga anak pinaagi sa pagluto. Ang mga partisipante makadawat og gamay nga pahalipay og 25 kilos nga bugas ug ang mapiling modaog sa cooking competition. Makadawat og cash, bugas ug kagamitan sa pagluto. Gikalipay usab kini pag-ayo sa mga lumulupyo ning maong barangay tungod kay nahatagan pa daw kuno sila og higayon nga maipakita ang ilang kahanas sa pagluto. Nahatagan pa daw og kumpiyansa ang ilang mga anak nga ipakita ang talento sa pagluto. Dugang pa sa mga partisipante nga dako ng kadaugan para kanila nga makauban ug maipakita sa ilang mga anak ang husay niini sa pagluto at tubangan sa publiko. Tungod kay nakabaton kuno kini ug kumpiyansa sa kaugalingon nga kaya nilang magluto ug simple pero masustansyang pagkaon sa abot kayang budget. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe. At tangi! Kapinlibuh ka mga residente sa Kabakan, Cotabato Province, gibaha o Home for the Aged sa Tagum City, gihatagan og air conditioning unit sa mga sundalo sa 10th ID. Taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon o tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City, your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: now,
now. LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now! Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Kapinlibo ka mga pamilya sa lungsod sa Kabakan, Cotabato Province ang namakwit tungod sa kalit na pagtaas sa level sa tubig baha tungod sa siging ulan sa mga miaging adlaw. Ang ubang namakwit na pamilya temporaryong nagpuyo daptin sa kalsada samtang naghulat nga muhubas ang tubig baha. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nagkutay og taas nga PC ang mga rescue team sa Kabakan, Cotabato aron dunay giya og kahopta ng mga residente sa barangay Kayaga nga namakwit sa mas luwas nga lugar. Kahit taas sa kayo ang level sa tubig baha ato sa sigig ulan sa silingang mga lugar diin, midagayday ang tubig baha sa lungsod. Walay puwas sa pagtabang ang mga personay sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa gipangbaha ng mga residente. Ang ubang bakwit, nagpuyo una daplin sa kalsada nga naghulat ug kanusa muhubas ang baha aron sila makabalik sa ilang balay. Gawas kabalayan, gibaha usab ang eskwelahan sa lugar nga samtangang adunay brigada eskwela. Isi pagpangandam sa pag-abli sa face-to-face classes karong Agosto 22, 2022. Kagahapon, nanguna mismo si Mayor Evangeline Pascua Guzman sa pagpangapod-apod og relief goods sa mga nabahaang pamilya. Ginamotor sa pag-ayo sa MDRMO ubang barangay sa Kabakan, hilabi na sa lugar nga dagaydayan sa tubig baha, partikular sa barangay Kuyapon, Kilagasan og Magatos, baha unun sab ang mga lugar. Hubas-hubas na ino ng tubig baha apan nagpabilin og perwisyo sa mga residente kaysa gubangon na sab nila ang pagpanghinlo sa balay og paglabas sa ilang nahumol sa baha nga mga gamit. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Gihatagan og kalipay sa mga sundalo sa 10th Infantry Division sa Philippine Army ang 71 ka mga lolo og lola sa Home for the Aged sa Visayan Village, Tagum City sa Davao del Norte atol sa 16th founding anniversary sa division. Mismong si Attorney Vanessa Gukong ang Regional Director sa DSWD 11 o si Venus Valenzuela ang head sa center ang nagdawat sa donasyon sa mga sundalo. Ang gipalit sa tulo ka mga air conditioning unit gikan sa proceeds sa gihimong golf tournament nga mikita og 100,000 pesos. Nagpadayag sa iyang kalipay si Attorney Gukong sangit ang DSWD ang saga dagatunol og assistance. Gipasabot ni Major General Nolasco Mimpi ng commander sa 10th ID nga dili lamang mga apektado sa insurhensiya ang ilang hatagan ug hinabang kundi apil na ang ubang sektor nga nanginahanglan. Gidunulan sa provincial government sa Davao del Norte ug mga sinako nga similya sa mais ug abono ang mga mag-uuma sa Panabo City. Gilangkuban kini sa 20 kasakong hybrid yellow corn seeds ug 20 kasakong white corns alang sa 41 ka mga corn farmers. 24 kasako nga abono sa palay alang sa 24 ka mga rice farmers ngadto sa Agricultural Training Institute 11 sa Barangay Datu Abdul Dadya sa Panabo City. Kini kabahin sa programa ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahip alang sa livelihood sa katawhan. Samtang gipangtunulan sab ug panginabuhian sa lokal nga gobyerno sa Panabo City, pinagi sa City Agriculture's Office ang mga miyembro sa nagkahiusang kababaihan Association Incorporated sa Purok Mandarin, Barangay Datu Dadya o Barangay Waterfall sa syudad. Diin na pulo ka mga baktin ang gitunol ngadto sa asosasyon ug laing siyam ka mga baktin ang gihatag usab ngadto sa mga benepisyaryo sa Barangay Waterfall. Tumong sa livelihood nga gidalit sa Panabo City LGU nga makatabang o makahatag og trabaho sa mga kabus nga makasugod sa ilang panginabuhian, pinagi
pinaagi sa pag-amuma sa mga baktin nga gihatag ngadto kanila. Sa inisyatibo ni Panabo City Mayor Jose Relampagos doon na sa igihatag ng mga feeds alang sa mga baktin. Naglao si Mayor Relampagos nga maatiman o maayo sa mga benepisyaryo ang ipanghatag ng baboy. May tambong sab atol sa turnover ceremony ang city agriculturist o barangay officials o mga personahe sa Kagro. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!